Kahang Bridge. Padulong na sa Mukpok. Diin ang langob makita dito. Padulong sa isla, Atikas Isla, Kabilaw. Kini mao ang isla Sandingan. Okay guys. Sunod ani guys, mao na tong gitawag og Hugot Road. Padulong ni sa Mukpok sa kumatuan ang langob kung kamita. Saan sa kumagaw nga sa Amerika nga sa gagmay pa sila anak ko sila magdadua sa putahan sa langob. Okay, wala ni Hugot Road may dala. Okay, wala ni siya. Okay, dinaan ka sa Hugot Road. Pudak sa ko kadali. Okay. Hi. Okay guys, mo ni ang Kabilaw Island. Sa Atbang kita na to. Diha ang Estrella Beach. Loon Bohol kini nga isla. Diri ta patubang mao po ni ang Mukpok. Isla sa Mukpok, Sandingan Island. Okay, na diri ang giingon nga langob betso diha. Gika ang isla nga Kabilaw diri pod gikan. Okay, pangitaon na to. Og tinuod na tanaw na to og sa katinuod ang giingon sa kong gagaw. Na ako no. Okay. Guys, kita na to ron tataon. Ang unahan beach resort na. Yeah. Okay guys, niyan ako sa balay sa kong uyaan. Matud pa sa kong agaw na ako diri ang alangob sa kilid oh. Nga ditso sa Kabilaw tong akong gitan-aw ganiha nga isla. Tong gitan-aw nga isla ganiha na ako diri. Okay, akong hinahinay adto kuno suway. Tinuod bag li lang ta malang kuyaw sa has nila. Sagbot man diha dapitan ngali. Okay. Tapos ako. Okay guys, sige. Sila ita ni. Balay ni sa akong igaga akong yaan na ni tao in taon to. Patay na. Okay, diri. Okay, mao ni ang luyong bahin nga gingon sa akong igagaw nga diri nga side, left side gon magatubang ta sa balay ni Tia Hoben. Okay, diri ko kasagbot ba ni. Okay. Something yung dul-dul. Ingon sa ang manambal ingon? Oo. Nga kana mo ilapos sa Kabilaw. Lapos ko sa Kabilaw. Anhali sa una karaan anak mga agi ang tawod ngali. Ako dunggan kay kanang kuan kuno. Kana bang may mga mission daw ng mga tambalan? Oo. Tahas? Ani mo agi? Oo. Mauli ko no. Tan-aw kay. Pero dire wala diha. Abi ko dito kay ingon sa tuwa dito. Naluyaw pangita-ngita yan itong kasi atong lay ingon siyang gigitam na kung nagdul-dul sa una. Dol? Oo. Pero di mahagbong ng mangagi. Oo, si. Hinay di kay basig nay way has ali. Sige makanig anhi sa una pangahoy ha. Oo. Nalday ani ingon to si John nga ganados nga naraan ng side padung sa among youth. Ha? Sagot. Na? Ay oo. Mara siya. So Kabilaw di kuno ni. Kana. Kani di? Tuwa pa paglinog, dako nagbuka. Mao kuno ni ang ingon sa taga diri nga mao ni parang dako. Mao kuno. Nagamay nigbuka kay Maglinog na. linog naman. Sa una dako kuno nigbuka. Dinhi ko manambalan anhi mo agi padung Kabilaw no. Basta katong nagpatambag ko palagi ko dire. Oo. Marami yung sakit ko. Tabi. Sakto gyud ako gyud. Amo kun mo shot ko ninyo sa inyong balay ha. Mao din ni siya gingon ni kwan. Okay, salamat. Itong niagi, wa pay linog. Ha? Kay dako ba. Dako ba ni? Oo. Pero Sige. diha, wala na diha. Wala din na kay mga ngani naman mga liki-liki. Ngani? Oo. Sakto gyud sa mao lagi ingon ni. Joon nga langob mo. Padung Kabilaw kuno ni. Okay, salamat di sa pag-uban dia. Sige. Sige, salamat di.